Paspas ako, basa po ako, ginapaspas. Uy, naku, pinapaspas mo. Yung mga kay ginabasa no, apito ka, pito, ginana, Ay, magbibi mo. magbuot! Tang twister, di na, paspasan mo, nagbasa mo. Wow, nauna ako sa mukha no. Paspasaro na, paspas, binakakuha. Paspas kaya kayo ako ay bak. Sige, mas ba na video? So, bantong na, hirap yung kakakaagin mong sito ha. Paspas kaya to ako Sa Ina. mga 6, maka 5 or 6 seconds kaya ako di paspas. Mga gani, hapit mo Yan na, sige man. na. Hey, what up? It's your boy Chris. Patty here! Back at it again with With another another video. video. So karon guys, narapunta yung pag-ong challenge karon guys. And as usual, kauban na po na to si Patty guys, no? Kaya sa atong challenge karon ka Patty guys, kay tang twister challenge guys, no? Pero, Bisaya version siya guys. So, Kapil man ka? Apil ka niko, kita ito. So, prepare nga mga tang twister diriya guys, no? Pero mga Bisaya siya guys. Kaysa ang mechanics guys, no? Each tongue twister... Each tongue twister guys, dapat maingon mo siya 3 times within 10 seconds. Tay, mali kag word. Pwede rin mo balikan guys, no? Basta makatama ka 3 correct sa sulod sa 10 seconds guys, no? And if wala naman nahuman ang imong tongue twister within 10 seconds, natay consequence guys, no? Ang consequence na to diri kay bukaan siya buo nga limonsito guys, no? So, kaya nagipanitan na ako ni sa daan. So, ready to eat na gyud siya karon guys, no? Kasi klaro na? Yes! Okay, so before tayo mag-so good, kung wala pa ka subscribe, ay kalimot like, Comment! and Subscribe! hit the notification bell para updated mo sa mga videos nga upload naman ni Patty guys, no? So without further ado, let's go! Okay, so ang first tongue twister guys, common na kani siya, ang balay ni Belay Libat. Oh, Balay ni ang balay ni Belay Libat. Okay, so ako na, sunod si Patty, let's go! 1, 2, 3, start! Ang balay ni Belay Libat, ang balay ni... Ang balay ni Belay Libat, ang balay ni Belay Libat, ang balay ni Belay Libat. 7 seconds na guys, let's go. So, Yo. save ko sa limonsito, pati na po guys. Isa. Okay, 10 seconds, go! Ang balay ni Belay Libat, ang balay ni Belay Libat, ang balay ni Belay Libat! Grabe. Grabe, 6 seconds yun, boy. Ang galing! Okay, next tongue twister guys. Ang color sa porol ni Dolor di Color. Ikaw na ako. Oh my God! So, kaya ako na guys, 10 seconds. Number 2, let's go. 1, 2, 3, start! Ang color sa polor ni Dolor di Color. Ang color sa polor ni Color di Color. Ang color sa polor di Color. Ang color sa polor di Color. Timer na! Ay, mali siya guys! Kaon! Kaon! Okay, so mali mo ta guys, no? Natay limonsito dere. So my 10 seconds, go! Ang color sa porol ni Dolor di Color. Ang color sa porol ni Dolor di Color. Ang color sa porol ni Dolor di Color. Ang boy, boy. Bro. Hot na siya mo tang twister guys. Okay, next number 3. Ang kwarta ko sa kwarto 4. Kwarta ko sa kwarto 4. Kwarta ko sa kwarto 4. Okay, ako kaya puno na. Sige, ako na. 1, 2, 3, start! Ang kwarta ko sa kwarto. Ay, ang kwarta ko sa 4. Ay, ang kwarta ko sa kwarto 4. Ang kwarta ko sa kwarto. Ang kwarta ko sa kwarto 4. Ang kwarta ko sa kwarto. Bobo! Time's up! Shit. Sa'yo naman, ang kwarta ko sa kwarto. Ay, ang kwarta ko sa kwarto 4. Ayaw na, kaon. Ginainap ako ng mga ina. Mga tulor ay mong makaon na upit to. Pinusin ko na po guys. Hallelujah! Okay, kaduhan ako na pildi guys, no? Karon balos ta. So, si Patty na po guys. Ready na ka? Ready? 1, 2, 3, start! Ang kwarta ko sa kwarto 4. Ang kwarta ko sa kwarto 4. Ang kwarta ko sa kwarto... Ang kwarta ko sa kwarto 4! 8 seconds guys, no? So, Hallelujah sa kong pipiu. Hallelujah sa kong pipiu. Hey y'all, come look at this. Hallelujah sa kong pipiu. slom kayong kano eh. Yung sito. Ilaw-ilaw pa yun. Itong mga may po ba? Yeah, slom. Okay, so next guys, number 4. Bagag-bangag ang pangag. Bagag-bangag ang pangag. Bagag-bangag ang pangag. Bagag-bangag ang pangag. Bagag-bangag.
Easy. Easy. Bagag ang bagag. Ah. Gago! 1, 2, 3, start. Bagag bangag ang pangag. Bagag bangag ang pangag. Bagag bangag ang pangag. Bagagbangag ang pangag. Bagagbangag ang pangag. Karon ka. Okay, ready na ka? Ready? Ano limonsito ron? 3, 2, 1, start! Bagagbangag ang pangag. Bagagbangag ang pangag. Bagagbangag ang pangag. 6 seconds. Hold on. Okay, so timing karon guys na wala mi nakakaglimonsito. Okay, next na pod. Ang pito, kapito, pito, ni pito sa pato. Ang pito, kapito, pito, ni pito sa pato. Ang pito, kapito, pito sa pito sa pato. Mali na. Ready, start. Ang pito kapito pito ni pito sa pato. Ang pito kapito pito ni pito sa pato. Ang pito kapito pito ni pito sa pato. Last pati na pod karon guys, no? Ang pito, kapito, pito, ni pito sa pato. Ang pito, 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 Okay, ready na? 1, 2, 3, start! Ang pito, kapito, pito, ni pito sa pato. Ang pito, kapito, pito, ni pito sa pato. Ang pito, kapito, pito, ni pito. Ang pito, kapito, pito, ni pito sa pato. Ang pito. Napay 2 seconds guys, gabi. So next round guys, no? Ang relo ni Leroy Rolex. Ang relo ni Leroy Rolex. Rolex? Gina! Sus, Go. mura, magtayo, rana. Sus, sus. 1, 2, 3, start. Ang relo ni Leroy Rolex. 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 Kapas ko eh! Kapas ko! May seconds. Ikatulo. Kapas ko guys. So nakapas ko guys. Ikatulo na ko. Hapit pa ko mayabo. Ang relo ni Leroy Rolex. Okay, so pati na po guys, no? Paspasa. Bubasa po ako. Ginapaspas. Uy, naku, kinapaspas. Muna pa Imo kay ginabasa no. Ang pito ka pito. Ginana Ay, mo mo. magbuot! Tang twister di na paspasa mo nagbasa nimo. Wow, nauna ko sa mukha no. Paspasa ro na. Paspas binako ko ah. Paspas kaya kayo ako ah. Sige, usba na video. Okay, yeah. Tapos bantog na yung hirap nagkakaagin mo sito ha. Paspas kaya ako ah. Sa Ina. mga 6, maka 5 or 6 seconds kaya ako di paspas. Mga gani, hapit Yan na, sige mo na. Okay, 1, 2, 3, start! Ang relo ni Leroy Rolex. Ang relo ni Leroy Rolex. Ang relo mali. ang relo ni Leroy Rolex. Ang relo ni Leroy Rolex. Ang relo ni Leroy Rolex. Nakapas ko. Dapat pa siya guys, 8 seconds. Sana ng Patricia eh. Last na. Apa. Okay, next tongue twister guys. Bantay ang siyako'y muliko'y matikoy. Bantay ang siyako'y muliko'y matikoy. Sus, ayun na. Oh, na permente. Sa'yo mo kayo na. Ready, let's go! 1, 2, 3, start. Bantay ang siyako'y muliko'y matikoy. Bantay ang siyako'y muliko'y matikoy. Bantay ang siyako'y muliko'y matikoy. Ang galing! Okay, so next Patricia na po guys. Ready na ka? 10 seconds. Start! Bantaya siya ko muli ko matikoy. Bantaya siya ko muli ko matikoy. Bantaya siya ko muli ko matikoy. Ha? Bantaya siya ko muli ko matikoy. Mali mo kayong mag-ingon. Usab. Shakoy ba? Mo, isako rin man. Usab. Kay Murag, Nikas. Bantaye ang shakoy, mulikoy, matikoy. Koy, ang last na na. 1, 2, 3, start. Bantaya siya ko muli ko matikoy. Bantaya siya ko muli ko matikoy. Bantaya siya ko muli ko matikoy. 7 seconds guys. Hoy, wala mo na stop dayon. 7 seconds, Kino. Hindi ako kakauwi mong sito. Next ang twister guys. Ipaak sa umaga ang pahak na pughak. Ipaak sa umaga ang pughak. Ipaak sa umaga ang pughak. Gipaak sa mga pagak. Ipaak, alam mo, kakao nag-inom sila. Di ako na, sige. Hindi mo gipang ko. Ano yung mga sayo naman Sayo, kayo? kayo no. 1, 2, 3, start. Ipaak sa umaga ang pahak na pughak. Ipaak sa umaga ang pahak na pughak. Ipaak sa umaga ang pahak na pughak. Sa bugak. Ipaak sa umaga ang pahak na Uy, pughak. usap. Mali-mali yung pronunciation. Tama man. Pugak. Mali-mali yung pronunciation. Usap. Usap. Mali-mali. Tarong ang pronounce. Tama, mong good to. 1, 2, 3, start. Ipaak sa umaga ang pahak na pughak. Ipaak sa umaga ang pahak na pughak. Ipaak sa umaga ang pahak na pughak. Easy! Pero ano yung practice sa'yo? Sila, ready na? 1, 2, 3, start! Gipaak sa umagang apahak ang pugak. Gipaak sa umagang apahak ang pugak. Gipaak sa umagang apahak ang pugak. Ang naon ni Patricia. Okay, next guys. Ang makina ko, gipamakan ko. 1, 2, 3, go. Ang makina ko, gipamekaniko ko sa mekaniko. Education swear. Kaya, ang makina ko Kaya, ako na sige, sus. Sige, sige. Sa'yo. 1, 2, 3, start. Ang makina ko ang makina ko gipamanika niko sa
Ang makina o gipamekaniko sa mekaniko. Ang makina o gipaminiko sa Kain ka na dyan! Ay, iluma! Ilong kayo. Tagam! Ang makina ko gipamika. Wala, mga kaano siyang limit dito. Ready na? Hadi. 10 seconds. Start. Ang makina ko gipamekaniko sa mekaniko. Ang makina ko puta. Oh my god. Ang makina ko gipamekaniko ko sa mekaniko. Ang makina ko gipamaniko. Tayo na. Kaon na yun ka. Let's go. Yeah, boy. Oh, dagi ka. Ang twister gani. Paspaso, nagbasa. Numulang ilong. Numulang ilong. Okay, next. Last naman siguro ni. Okay, ang last but not the least, guys. Natang twister kay Moni. Let's go. Ang iho, ihawa, hiwaa. Ang iho, ihawa, hiwa. Hello? Pero, natay twist, guys, no? 5 seconds na lang, dili na 10 seconds. Kay pang last naman ni siya, ang mapilde nga mautanog time, duha ka Limon City ang kaunon, guys, no? Sige, Let's easy. go. Easy lagi. Ang ihoy wasu. Sige na, to. Ay, Ano din bakit? na? Practice na. Katulog yan po na. Dito na. Wala practice. Sa mo na, practice. Yeah. 5 seconds, ha? Let's go. Isa. 5 seconds. Start. Ang iho, hiwa, hiwa. Ang iho, hiwa, hiwa. Ang iho, hiwa, hiwa. Ang iho, hiwa. Gago! Dua. Ay, sige, mali mo. Dua, guys. Feeling mo man, feeling mo. Ang iho, ihawa, hiwa. Ang iho, ihawa, hiwa. Ang iho, Ala! Unay, wala ko sa kung ano yung pakulok. Isa na? Duha. Anak, duha. Ang iho, ihawa. Wala na nagkikaon ng Iho, ihawa, hiwa. Gikuan mo na ako, gisigop na ako ang mga Diyos sa Limonsito kay kahit mga lisogod no. Ang iho, ihawa, hiwa. Ang iho, ihawa. Sudyo kayo siya lang. Lisod Jod kay Iho, paano tagdo ka ihawa. Limonsito ron Ihawa. siguro Ang di ako iho, tapos ihawa, hiwa. Okay, kunas. Pwede na? 5 seconds ha? 5 seconds ha? 5 seconds, start! Ang iho, ihawa, hiwa. Ang iho, ihawa, hiwa. Ang iho, ihawa, hiwa. Wala na! Gary! Ay, salamat karon ka. Ma ko tulo. Sos, mali. Umulam na ilong. Okay, so I think that's it for this vlog, guys, no? Kung enjoy mo sa itong vlog, kalimutan like, Comment. and subscribe sa ating channel, guys, no? Hit the notification bell para update mo sa mga videos kayo pang-upload ni Pati, guys, no? Okay, so thank you for watching, guys. Yes, See guys. you on our next video. So, let's go!